What's the style? Pagdumot style! Iman ilang kini. Nga inig-abot sa panahon sa panutya. Pangitaon ko gyud ikaw. Ug batas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Tagbawa ko. Lipay ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pa imo kanino. Lisod ng papaliko na ang baha. Paingon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makapanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Kathleen, ginaingon, doon na gyud malason nga pagkababay, mabisan asa ka moabot, mamapdus. Mao niya ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Salbahe ko, anak. Abi kay, namapdus ko, iyan ako gilikayan. Wa na magpakita. Ikaduha na gid gihikayan nga namapdus ko nga gilikayan ko sa nagpamapdus na ako. Way ayo ang mga laki. Makalakot sila. Bogok kag yung anak ka. Giingnan ta na ka nga dili ka na magpadas mga lalaki nga biga ray giapas. Humo ka gid kay ilong. Gilarga ka sa Cagayan nga nagbilig anak dire nako. Unya karon upat ka tuig kapin ang milabay, mibalik ka din eh. Mabdos ka na sad. Siluan na lang ko, ma. May magit kay madiskarte ang mga lalaki nga nanguyab na ko. Nadaw sa dayon ko. Abot lagi nimo Katlin. Ako'y naglabad ang uning magkunahuna ini imong gidangatan oy. Kundi pa lang sa kamaayo kang ipakuha ning bataa oy nga nias akong tiyan. Daya ba ka? Ang nabuhat nimong sapon ay pa gyud nimong laing sa, mas dako pa. Buotan lagi karon, ma. Ah, buotan pa ganing tingoga. Uy, labot ang bata nga nas imong tiyan, oy. Gadanghag ka lang, pero way labot ang bata. Pakatawhan na. O kung mga nakanas ikaduhang higayon, ayun na yung panguyab ha. Kay dili ka makamaong mamilig lalaki nga tarong. Dali ka rin yung ilarog laking bayhana ka. Nga biga rin giapas na nimo. Lalaki gihapon ang akong anak. Oh, lalaki taon. Og mao gihapon day, way amahan. Wa giamahan ning bata taon ini dako. Silang duha gyud siyang maguwang taon. Mukuyog unya ko ni Dora sa ilang trabaho, ana. Tabangan ko na sa iya. Tama diya. Eh, ikaw god. Basta ha. Ayaw na gyud pagbato ng hinigugma ha. Kay di pa ang kakabaw mamilig laki oy nga tarong. Oh, oh, ma. Kung mahimo gani, di na ko manguyab ko. Ang pagpadako na lang unya sa duha ko ka anak ang akong atubangon. Ay kana. Kalipay ko ba nakatungod ang istorya Kathleen? Nalipay ko anak na. Larga di ka ugma. Kuy kura sa at asa mo? Cebu? Sugbo? Ha? At least? O, Ramon, pero sa syudad sa Sugbo ra ko moadto, di na ko motabok pa og loud uy. Um, paglarkan ako sa Bohol, napaangkan ko. Nya paglarkan sa tapos Cagayan, napaangkan gihapon ko. Di malason kay ko basta motabok og loud. Mao nga sa ato na lang ko manimpad. Sabi di ko, sa di pa ka mabalik. Di niya sa tuwa sa probinsya na to ba? Hindi ka gihapon ko day. Maghalad gihapon ko sa akong gugma diha nimo. Mo na di na ako ganahan nimo kay tiguang kay kamanulti. Hmm. Halad? Halad. Adto na lang naslaing babae halad, uy. Di ko angay nimo. Kaduhan ako na paangkan. Wala kay kapasigarbo. Di na ko virgin, Ramon. Ah, tuom ka ng virgin eh. Di ka motoo. Di, Di ka ganahan. di ko ka ng virgin. Ganahan ko ka ng pareha na nimo. Hmm? Ako yung laki nga may gugma kay ko. Di ko ganoon na nagagapon sa babae nga iyang gigugma. We. Mahal kini ka. Ako tungtong mo yung piti ka na ko. Hmm? Pagkaslan din ka. Ako yung mga mahan ng imo. Pilakbong yung mga anak, doha. Duha. Pun, ah, pun ina. Kay ako yung mga mahan. Apon ansa na ako. Okay, pwede. Pagkamamahan. Pero pasaylo alang gid ko ha. Kani adto unta to. Atong virgin pa ko. Gisugot unta ta ka, di ba? Karon dili na ko eh. Lain kayo sugton ta ka nga ingon ini nako. Di na ko makasiguro. Kung Bakit? muunong ka pag gid nako. Hmm. Ikaw na lang tingali ko nimong tilawan. Nya kung mamabdos na sad ko, unsa may mahitabo imo na sa kumbiyaan. Bida kami. Pasaylo ako, sorry gid kaayo, di na ko gusto nga magsabak og usab nga way mga mahal sa akong pagsabak. Oh, imur na ko akong kamot ha. Kada. Lutan ako. Biya sa glawoy. Tawa. Ah, di ko ani oy. Tawa, di ko tuwa na. Ha? Di matabo. Di mo kadlukan day. Di ka biyaan kung magsabagas kong anak. Bor pa oh. Pa, di ka subo ko Ramon. Sige na. Di na ko manguyab pa, nitagam na ko. Di na ko magpailad og laing lalaki. Dili na. Eh? Saba ba yun yung liyok? Katawan pa yun ko nila. Saling nila sila nga. Doon na sila paris. Usa nila. Bigas, bintana. Ang kita o na to. Di ba yung kakana ko? Di mo ka matindaanon. Di mo ka mutuo nga. Patindaanon yung gugma na ko. Kini nga akong ipangluwa nga luwa sa akong kamot. Suyopon ko balik. Laina ni mo Ramon. Uy, nagluod-luod man lang ka. Basta kay tagam na ko, di na ko manguyab, labi pa nimo hugawan ka. Gawan sa tinunoon nga ako. Kini pag-adto nako sa syudad, pantrabaho ray tuyo nako didto para makabuhi ko sa duha nako ka mga anak. Kagilikayan sa ilang mga salpahis nga amahan. Tagsa ra gid ko makaadtog syudad ay kada gyud musuroy ko kung dunay paliton sa syudad. Pero nahigayon na, mo-stay in na gid ko ani didto kay on trabaho naman ko. Makatigom yun ka, day. Kay minimum mo na nga itong sweldo sa tindahan sa mall nga atong trabahoan. Tampo lang yan kamay sa abangan sa ha. Tulungan mi nga nagbahin sa abangan. Ikaupat na ka. Ay okay ra day uy. Daghan na ba kayong gwapo sa syudad, day? Ha? Magkauyab na sa tambalik dito. Ah, di na ko uy, tagam na ko day ko ra uy. Di na ko magpailad sa mga laki, di na gyud ay. trabaho din hiday? Duha ka buwan na gyud ka dinhi sa syudad ug nakadawat na sad kag upat ka swelduhan. Muuli ko sa probinsya rong sunod adlaw. Mananggit ko sa atong amo nga maghatod ko konsumo sa duha nako ka mga anak. Aw, may noon. Mao lagi. Ayo! Uy, Ay, gabi! Nalagi na kayo katahuran sa gawas day. Time pa, Basi ka ha? matuyo ana. Murag Basi inyo na uyab. Ting. Ayo! Uy, si Cardo man ron. Hala, ang lalaking naipog nimo ba? Ha? Si Cardo, uy. Mao ba? Ayo! Nang, tanawa ka, dungog ka. O na, nangita nimo no. Ay, gabi, day! To aya. Imo lagi gyud nga nang gisampit. Gwapo ba yan na siya macho og gawas pero day madlok naman ko uy. Aw, sige, madlok man ka ka. Ako lang balibaran. Manaog ko. Akong ingnon nga, dili ka matubang. Ayaw uy, ngano Awa. kuwed. Tubangon man ako. Tubangon ako siya day ko ra. Salamat day, Kathleen, ha, nga gisugot dayon ko nimo. Basta mo na to akong giingon nimo ha. Ayaw kong pinuangi. Kaduha na baya ko na biktima sa gugma. May duha ko kaanak, malain-lain og amahan. Human ko na maptus. Ila naman kong gilikayan. Lahi ko nga klase sa pagkalalaki day. Salig lang nako. Ugma, wa man tay trabaho. Kay holiday man, mag-date ha. Manoray ta day ha. Manuroy? Hmm. Ah, sige. Uyab naman ta. Ah, sige, kuyab tagpanuroy ugma. Laing babae na siya ang imong ipanguyabag. Ha? Anong giuyab di? Ug, umano niya kinininog, makatilaw ka na sa imo anong patay. Biya na sa ta. Basta, ikaw rin. Ay, murag makaagwanta na ni si Kathleen ako, boy. Pagwantahan na. Makaagwanta na ni, kay duha na may ang anak. Ay, pastilan. Pasa maka na makagwanta baka na nga. Kanang imo no. Baya, kadako ra man taon na. Sa bata pa na, dako na kayo na. Reklamo gyapon na og maigo na sa imo. Pastilan. Aw. Bisag pasaan pa. Suwayan ko na to, good. Oo. Ah, sige na ba, adto na ko ha, kay mag-date na meron. Oh. Ug manood mi sa bugnaw nga lawak. Nga na taday, miunong na tatungod sa motel nga isakyan na tong taxi. Ah, taxi driver, diyan mo plate yo. Sir, ah. Kanaray, naog na taday. Ah, sige, basta huy. Muna to ha. Pagkasal niya ta ha. Uli ka day, pakaslan taon niya ka. Sana, naog na taday kay lamig na kay day. Oh, ay. Kating kami ni mo Kating. Mani gusto na ko, babae nga dakong bakba. Oh, Oh, ah. hapit hapit maayo nga ko. Ah, Uday. kalami. Ah, Ayos. Lord. Ah. Asa sa imong dila, uy. Grabe ka sa imong dila. Ah, kalami, ah. Lami na kay day, di na ko gwanta. Ah, nangisog nagmaayong ako ah. Kadiyot lang day maghubo sa ko, di nangisog na. Naisog na. Isog na kayo. Ah. Mutukog na ni. Ah. Oh, oh. Na. Grabe ako ka na ko sa imo. Taas pa jud. Mura og makaanak jud ko, ana. Ah. Dali, di, dili ka ning doon ni mukha. Pa. Dali ay. Kaling. Lord, oh. Oh, oh, oh. Agay, agay. Bisag doon akong anak. Agay, agay. Agay pa sa tempasa. Unsa na ang lapit ito? Na. Lang. Nasuot na tanan. Wa pa. Wa pa. Wa pa. Isuot pa. Isuot pa. Ah, ah, nasuot na. Katunga na. Ah, kadugay na Bukod nasuot kayo, na. kadiyot lang. Bukod kayo. Ay, ah, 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 ah. Kana. nasuot na, paspasi. Nasuot naman. Paspas na. Ah. Ah, Lord, ah, lami, ah, ani, ah. No, no. Ah. May nahitabo gid namo ni Cardo atong hikayuna. Bisag may anak na ko nga duha apan naglisod gihapon kog bangon human ko niya nahilaptan. Unya paglabay og pilak adlaw, nihilak na pud ko kay nakigtaban og laing babae si Cardo. Nahikayuna, namabdos na sad ko, napaangka na sad ko, ikatulo na gyud ka higayon. Mao kato, mga kasama, ang kaagi ni Kathleen, dinhi ning tulumanon. What's the style? Napaangka na po si katulong higayon ni style.